Si Maria gidala ngadto sa langit ug ang mga anghel sa Ginoo misinggit sa kalipay. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Yaon ikaw o Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tao motawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ni gipasaka si Maria ngadto sa langit lawas ug kalag tungod kay ang iya manggong nabuhat sa kalibutan grabe kaayo. Nahimo siyang inahan sa Ginoo. Mutuo ba mo nga inahan si Maria sa Ginoo? Kinsay di mutuo taasan kamo? Tuo mo. Maayo ako rin itaas kamot. Giunsa niya pagmabdos or pagpanamkon ang anak sa Dios, dili pinaagi og sexual activity sa husband o sa wife. Kay wa pa man to siya maminyo, dalaga pa man to siya. Pinaagi sa gitawag nato banding sa kasing-kasing. Ang kasing-kasing sa Ginoo o ang iyang kasing-kasing. Ang Ginoo mihatag niya sa gahom nya iya sang gidawat ang gahom. Nya nganong nakahimo man siya pagdawat sa gahom sa Ginoo tungod kay iya mang giisip iyang kaugalingon nga sulugoon sa Ginoo. Pag-ingon gid niya, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Adritso dayon siya kamabdos.
Karon daghan kay mga babae di na makadawat sa gahom sa Ginoo nga maghimog bata. Daghan kayo. Ila na ng imnan og pills, ila na ng putlon ang fallopian tube, suksukan na nilag ayudi, butangan na nilag kondom. Di na sila mudawat, kay di na sila sulugoon sa Dios, kung dili sila nay amo sa Dios, sila nay manugo sa Dios, nga duha ra gyud ka anak, Lord, duha ra gyud, duha. Ayaw na ginaghimo ang tulo, himuon gyud na nimong tulo, kumuton ko na. Sawan, kamurong niya din niya, saman mo, sulugoon sa Dios or kusog manugo sa Dios. Kinsa din ang sulugoon sa Dios, taas ang kamot. Kanang tinuod yung sulugoon, nga bisa kung sa isultis Ginoo sunod yun. Ako na lang sang ipaubos akong kamot eh. Mauwaw sa tamo isa, kita na lang usa mo isa. Kamo day tanan din mga sulugoon sa dragon. Katong unang pagbasa naman to'y dragon nga buot mo patay sa mabdos nga babae ug sa iyang anak. Mao to ang yawa, ang old serpent nga ginganlag Satanas. Kinsa man ni si Satanas? Matod pas unang pagbasa, gipapahawa siya dito sa langit, gihinginlan siya. Nganong gihinginlan siya dito sa langit? Wa siya laing bisyo, siging panaot anang mga tao. Gasigig sumbong, siging sumbong. Siging panglibak, siging panglibak. So kanang mga libakiro, mga dragon mo. Ilingi ako na imong tupad. Naon sa ka, dragon ka o Diyos nun? Sige, ina ko na. Diyos nun ka o dragon? Tanawan ng wa mulingi, di ba dragon kay na? Kaning dragon, kusog na siya mangangkon, nga siya mo'y tag-iya, hasta langit, iyang angkonon. Nya kung di kay niya maangkon, iyang patyon. Mao na siya? Nya di man niya maangkon si Maria, di man niya maangkon ang ianak ni Maria nga mao si Kristo. Iyang giatangan, iyang patyon. Nakapatay na siya? Nabuntog nga naman na ay mga anghel sa Ginoo nga miprotektar sa bata pagdayon niyang tukob, abdi kay anghel gikuha lang deg ditso nya blingi sa siyang Maria kay iya untang patyon sa buwa kang inahana ka, oy paglingi niya gikuha sa anghel gidadi sirto hasta loyas dragon. Muna ka na mga dragon, mga lonely na sila. Lonely kana bitang way kalipay. Muna sila, mga dragon na. Tanawa na imong tupad, nga murag lonely kay gnaw. Kana, dragon na. Dragon. Nga naman, nabuntog na sila sa mga kaaway. Nabuntog ba sa kaaway? Diri sa ikaduhang pagbasa, miingon diri San Pablo, si Kristo, gibuntog niya ang iyang mga kaaway, og ang katapusang kaaway nga iyang gibuntog, mao ang kamatayon. Ninduta pagkasulti no? Ang katapusang kaaway mao ang kamatayon. Kini din kamatayon mga igsoon, kaaway din ni nato. Nga naman, ang gihatag sa Ginoo nato kinabuhi, dili kamatayon. Nya kamo karon, nakabuntog mo sa kamatayon. Mga patyon no na kayo mga naong. Klaro na inyo mga naong, patyon no na kayo na. Nga no, giunsa man ni Kristo pagpatay ang kamatayon o pagbuntog. Giunsa niya ang makatubag tagaan ako 1,000, di amon ko'y bagong nadawat nga kanang ikuan. Donation. Kinsa yung katubag niya, giunsa pagbuntog ni Hesus ang kamatayon. Pinaagi sa iyang pagpakamatay. Nya nganong nagpakamatay man siya? Tungod kay matod pa niya, kung gusto kang makabuntog sa imong kaaway, higugmaa ang imong kaaway. So ang makabuntog sa kamatayon, kanang nahigugmas kamatayon, kanang andam magpakamatay. Mo na yung makabuntog sa kamatayon. Saan? Tuo mo, dili. Kinsay makabuntog sa kabit. Sa
kabit sa imong spouse, maasawa man o mabana, unsaon na nimo pagbuntog ang kabit, higugma. Kung giunsa siya paghigugmas imong bana, pasubrai. Ang imong bana igo ra mo duaw niya kausas sa kasimana, magpanglingi pa gyud. Ikaw adto agid siya during daylight, dad isyag mga gasa, labi na gyud namabdos na at man na in town. Duaw-duawa sama ni Maria nga miduaw sa mabdos niyang igagaw nga si Isabel. Nya imo gid siyang atimanon aron moulpot sa kalipay ang bata diha sa iyang samakan. Di ba? At tanawa, di ba, buntog ginani mo imong kaaway, kanang kabit, oy, mabuntog na, magsige nag-ingon, kaikob na ko ni Muday, nasayop, yung kuha niya akong gibuhat, nana, pasaylo ako, niya, mingon rin siya ka, ayaw, oy, daigo na to ang Ginoo. Tanawas Maria dire, nabagod siya gidaig nga lain, wa niya daig iyang kaugalingon, ang iyang gidaig ang Ginoo, tungod sa dagkong butang, nagihimo sa Dios diha kaniya, ug unsa may usas mga dagkong butang, nahimo siyang inahan sa Dios. Nya tungod aning pagkainahan sa Dios, wa sad siya gibiling sa Dios diri sa kalibutan, gida siya lawas og kalag ngadto sa langit. Muna dito ro sa langit, dunay duha ka buok dito lawas og kalag nga naglakaw-lakaw. Kanang yung lawas gyud nga dinhi bagikas kalibutan ba, dili nang lawas nga gisulob na sa Ginoo nga espirituhanon. Kita mga matay ta kanitong lawas mabilin man ano, kana imong tupad madugta ra na tupad nimo madugta ra na yung lawas nya ini kadugta na ilisa na sa Ginoo og lawas nga espirituhanon dito na mo na makailag yapon tas matagusan nato. Pero ang lawas nga giilis espirituhanon gikan dito dili gikan diri. Ang gikan diri nga lawas nga niagi gid dinhi ni kaon, ni puyo, natog og namatay, duha ra gyud kalawas ang tuaros langit, kang Maria og kang Hesus. Nga naman ang ilang lawas nakabuntog sa kamatayon. Wa gyud makasala ang ilang lawas. Wa gyud bahin sa ilang lawas nga gigamit nila pagpakasala. Kamo kanang inyong mata, wa na kasa. Sa ang ako inyo na noon, wa. Kanang inyong kamot, wa na makasa. Oy, sus. Kanang inyong baba, wa na kasa. Oy, lidibakay to the max. Kanang inyong hunahuna, wa na kasa. Sala yapon. Kanang inyong kasing-kasing, wa kasa. Samot na. Mo na dugtaonon kita. Pero si Maria, hunahuna, pulong og buhat, wa gyud kasa. Nganuman, gugma ra gyud ang ilang gisunod. Nya ikaduha, kaputli kanamang si Maria no klaro kay niya ang kalainan sa sala ug sa dili sala. Kita usahay mura maglibog ta, sala ba ni o dili nanglitan nganli ko ninyo, sala ba o dili. Kanang manuyupay nagipatay ang imong anak niya, gi-rape pagyod, imong ipabitay, sala dili kusga. Imong papuyon sa inyo, sala dili hay may imong sundon. Maglisod pagani mo bitaw no, papuyos balay dili sala kay ka maglagot niya. Pero hay may musundon katong imong ipabitay o imong papuyos balay, isunod kang patay. Sinangga imong anak gi-rape pag yun, gipatay pag yun nya, sala to. Pero imo sa siyang ipabitay, sala sad na siya. Unsa may mayo, pasayloon, papuyon sa balay, kana mo isakto. Muna si Jesus humanyag pasaylo nato, iya pagitan gi-oferan og langit. Ingon pagid siya, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan padong sa akong gingharian. Daghan ang misulay, jutay ra ang nakaadto. Matud pa niya, daghan ang naguna naulahi, daghang naulahi naguna. Kinsa may nagunag so dito, si Dimas.
kadtong gilansang sa cross kuyog niya nga purti sa giyong animala. Dragon kay tustanan, pero sus nakainding yun nga giingnan Kristo, karon dayon kuyog kanako ngadtos paraiso. Karon daghan man kay dinhi mga buotan, sige simba, ambot malangit baka ni. Inig sugod natong himog sala, maliwat dayon tas dragon. Inig biya sa nato sala, maliwat sa tani Maria, ug ni adinhi ang gubat. Buntugo nato ang kaaway, pinaagi sa paghigugma, kaputli ug labaw sa tanan, kana gyung pag-alagaray sa usag-usa. Si Maria miadto ni Isabel aron mga lagad, hangtod karon si Maria siging pangalagad. Mao bitaw nga ni atay atong gipangmaligya nga slat, pangalagad sad ni sa atong archdiocese para lang makatukod aning kapilinha dito sa Takop, San Remigio. Nya ang ato aning gihangyo sa mahal nga birhen, kutob sa mupalit kada slat nga tag 1,000, iya untang hatagan og healing and deliverance. O ana no? 29,500 slots ang atong gipamaligya. As of yesterday, nahalina na taog 1,066 slots. Nindota no? Pas kayong halin. Nga, nangandoy ta nga inig birthday Mama Mary, ato ning hotdog palit. Nga naman, gihurot manggani sa mahal nga birhen og hatag hastang katapusang to sa dugo siyang anak ngan hinato, kita na madoy dili muhatag og tag 1,000 inig birthday niya. Nya kadaghan na to, 40 na tong daghan sobra ta 1.7 billion. Nang naminaw ani karon na akong misa o nakabati na ating alis mga 100,000. Nya 39,000 naman lang, 28,000 naman lang nahibilin. Sa to pa 100,000 ang maminaw, abot pa manganig 1 million usahay. Magduko-duko ra man sad. Kamahalan na oy, mahala na. Sige na manindog na tayo. Kapoy humili. Bitaw, joke ra na. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nga banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Manglingkod ta